para kini nga sa mga incidents dili na ni mahitabo pag-usab sa sunod. Tanaw na to kung aduna bay sa mechanical nga aspeto sa sakyanan, di pagkaha sa yun sa ang pagmaneho, no. Mo kana apil kana sa atong investigation para pod nga it should become a lessons learned, no, sa capacity kung daghan na ba ang sakay o atong tanawon importante kana nga ato ang masuta kung sa gayoy ultimate nga rason, no, nga anong nahitabo ang mao nga aksidente. Though makaindi kita nga aksidente gayud kini wala gusto mahitabo, no. Ang ato ang mga kapulisan, they are performing their respective duties, no, sa paghatag og seguridad that is in line of duty. Bumbudjonal but dako nga butang gihapon nga kini nga mga susama insidente di na kini mausab, no, sa ato ang organisasyon. Ang dako ato ang kawalan sa usa lamang ka kinabuhi pero kini gikala sa upat ka kinabuhi, no. And we do really hope nga ang kaning nagpabilin nga ana pa sa ospital maka-recover, no, and wala na madugang pa ni ana sa maong numero.